Kapuyan. Mahuman baka na ako ni kurong adlaw. Tama-tama ni. Dong! Po, kaisa gud mo? Wala, tawag ka ang kulog. Kal! Kal! Alisa mo, Bi? Tawag kita. Tara. Unsa day, Kal? Ali, Bi, wala mo ilingaw. Tabangin sa ko diri glimpisa, Bi, kay kapuy man ko eh. Sige, Kal. Kanitanan, Kal. Oh, kinitanan diri. Kani oh, kayo kanira kung nahuman. Ikapoy ko eh. Naman kay anak, Kal. Sige, naalagi na. Ako rin bahala ninyo. Sige. Oh, kani. Kani dire dapat mahurot niya. Kani ha. Ikapoy ko. Kasi naigun na oh. Isa dire guna. Sige. Pahulay sa ko dito kay ikapoy ko ha. Okay. Pok, kwarta-kwarta na rin. Ganit dong, paspas na ito nih. Sige, paspas to. Daggan na dito yung nalimpisahan lang. Hawa na dun. Dong, daggan na dito yung nalimpisahan dong. Alangan, paspas ang tayo nalimpisa, oh. Ay, ang angkol, tulog-tulog lang si angkol, boy. Asa naman to ako mga anak? Uy, tingpa ni Umto na ba? Ay, turaong! Oh shit, not good. Uy, nagusa man mo diha, ah! Puk, si mama po ko. Ha? Ma? Tingpa ni Umto na ba? Muli mo dili. Ma, nyara makikita rin pisa may angkol. Ha? Gipalimpisa mo? Ito mga bata pa ninyo? Huwag mo kabalo nga child labor na. Isa may nasugo ninyo. Ramon, yung angkol, natulog. Lah, impas angkol, isubay si mama. Isa din na. Ay. Uy, Mare. Kung saan naalagi ka? Ay, ikaw din nagsugo, ha? Ikaw din nagsugo-sugo anak nila, ha? Kabalo baka nga mga bata pa na sila? Wala nga ako na napalampisa dito sa balay? Kabalo baka nga child labor na? Apay, impas din si angkol ron. Kay suko na si mama. Dili, Mare. Kanang sila may gusto mo tabang. Good, ako raman yung naglipisa diha. Unya mo tabang man daw sila. Ay, dili. Ayun na pag-explain. Binuang dyan ang mga yun! Halag yun sa mananong si angkol ma. Da, may angin mo. Agay. Lain na ni mo, Mare. Mo kay batasan, Mare.